kita sa itong pagtuon sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. 1 Corinto 15. 1 Corinto 15. O abisa na inyong mga Biblia kay kawas sa 1 Corinto 15 narita sa Mateo 28. Mateo 28. Mateo 28. Marisa sa Lucas 24. Marcos Mateo no, Marcos mga tas mga end kay malahing nahiskot na ni sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Marita sa Marcos 15, marita sa Lucas 16, Lucas 24, sa Lucas 24 o marita sa Juan 20. Marita sa Juan 20. Okay, handa. Dan ang puta dito Ginoo. Ganito nito sa pag-ampo, ganito ngamahan. Ang ngamahanan buutan wala gayoy pagkulang diri kanamo nga Dios. Ginoo. Usay kuwang ang among pagpangayo pasalamat kanimo. Bisan na among kinabuhi among ihalad kanimo o Ginoo. Lord, kuwang gihapon din. Mao nga nagasalig kami kanimo sa kanunay o magaduol kami kanimo sa kanunay kanayon mo ang tanang grasya tanang kaluoy ng kinahanglan na kami makalaputay o makabarog bisan pa kami madagma. Ginoo, salamat na sa kanunay andam ka mo pasaylo, andam ka mo tudlo ka na mo pagbalik sa paglakaw sa dalan na matarong ug andam ka nga ipon kami sa tanan ng kalapasan. Kung ginulabaw sa tanan, gibuntog mo na ang sala. Gibuntog mo na ang kamatayon. Gibuntog mo na ang tanang bati ni kalibutanan. Manawa mi rason na magpabilin mi sa mong kang kinabuhi. Wa mi rason na mag-swimming ni balik sa sala. O wa mi rason na matalikod kami. Mao Ginoo, salamat sa imong pagkabanhaw. Salamat sa imong pagpakita nga ikaw gyud ang tagiya sa tanan. Kung bisan ang kamatayon, dili makapugong kanimo. Kay Lord, ikaw man ang Diyos sa balalain. Mamaya ang imong ngalan sa among pagtuon, duwa nga di lang ni putol sa pagpaminaw, kundi amo kay punta o Ginoo. Masulod sa mga kasing-kasing ang imong balaan na pulong. Ug amo ni puy-an sa matag adlaw o Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. I would like us to continue sa paghinumdum nanong magtuon ta sa pulong sa Dios. Kung narita sa 2 Timothy 3:16 kung atong kasawang pagbalik ang mabibigyan nato. Ang tibuok kasulatan gisulat pinagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Aron nga ang tao na nagalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang mga maayong buhat. Magisunan, again, bidasi ko kamo, balik-balikon lang yun na kung hantod sa kong kamatayon. Kaya ka mo na? Akong beat, nagkakawa ng beat. Yung heartbeat dito. Ganyan na kaya. Mic test.
Yes, 1, 2, 3. Okay, so, atong tanawon, so kayo, resolution figure. Atong tanawon, ibalik ko na to nga, ang atong paganting, mong pagpaminaw sa mga pulong sa Diyos, kaya ang pulong sa Diyos, mong maminaw ta, ni? Mo, tudlo. Okay? Tutudloan ta, kaya natong pamaagi sa yukman. O gawas ni Ana, badlungon ta, so apil na ng badlong, so andam ta nga maminaw kung badlungon ta. Tuliro ng atong sayok, o tudloan ta sa matarong nga pagkinabuhi. So makita na ito yung upat ka purpose sa pulong sa Diyos para kanato. So di lang ta dinhi para tudluan. Mani sa ta dinhi aron magpabadlong. So kung di ta ganang badlongon, di ta na buhaton na sayo, correct? Okay. Kaya kung masayop man ganita, kay masayop man kita, na pwede masayop, masayop kita. Andam ta sa pagpatuliid ni ini. Kung sayop ni Lord, kung sao man di ay, yung Ginoo balik ko man ito, liro na to, andam ta. Amen? O lumaw sa tanan, magpatudlo gyud ta sa kanunay, kung sao na tarong ta, maglakaw ta sa katarong. So magigsuunan, dito man din ikutubra ta pagpaminaw, kung wala tay buhaton. Doon na tayo responsibilidad sa di lang sa pagdawat, kundi sa pag-practice. Kunin ko na Ginoo sayop ni kanay sakto, buhi ang sayop, isulob ang insakto. Nakagets ta? Kaysa di na maabot ang mga pagsuwan ng sunan. Kung dili mo siya pero may isulob, di ka makasabot ni ini 2 Timothy 3:16. Mga waktang ka. Labi na kong mabadlungan ta. Balik-balik din ako ingon mga isunan. Ayaw pa badlong, aron dili ka badlongon. Kung sa diha mabadlungan ta, kay masayop man yun ka, baliko lang yun ako. Ayaw, ugdagan, palayo sa Diyos. Kung dilimingon yun ka, masayop ko Ginoo, ani ako, tulira ko, ayuh ako, insaktuha ko. Amen, may sunan. So nag-hope ko, na inyo na lang memorize ko, napilday na ang 2 Timothy 3:16. Ikanpo na taning ha, may gata na, pangutang na sa gawas, kaya ganahan na ito, magsabay-sambay man sa gawas. Nga makakita ninyo doon mga ilana, mga verses, memorize sa palipog, may iksuunan. Aron, di ka makalimot, masay ang anak kong buhaton, labi na kumasayot ka. Amen? Dili ta mo biya sa Ginoo. So kaning atong pagkalunan na atong makita sa karong buntaga, ang pagkabanaw ni Kristo Jesus. Dako kay ni kalabutan, dako kay ni nga kamatuoran na dili nato kinahanglan kalimtan. So basahon nato ang 1 Corinto 15:5 ngadto sa 11. Ningon si Pablo 15:5. Nagpakita siya una kang Pablo at kang Pedro o kunya sa uban pa sa 12 ka mga apostoles. Pagkahuma, napakita usab siya sa kapin 500 ka mga sumusunod nga nagtigol. O kadaghanan kanila buhi pa apan ang uban patay na. Nagpakita usab siya kang Santiago ug dayon sa tanang mga apostoles. Sa katapusan, nagpakita usab siya kanako daw sama ako sa usa ka bata nga natawo sa dili insakto nga panahon. Ako ang labing ubos sa mga apostoles ug dili gani ako tapos nga tawgon apostoles sumod kay gilutos ko ang mga tumutuo sa Dios. Apan tungod sa grasya sa Dios kanako karon apostol na ako, walay makaingon nga walay pulos ang grasya sa Dios kanako. Tungod kay ang tinuod mas labaw ang akong paghagok kung itali sa akong kaubang mga apostoles. Apan tanan tungod sa akong kaugalingon kundi tungod sa grasya ug tabang sa Dios. Now, actually may sunan Puto brata sa 5 ngadto sa city. Okay? Because magkuan ta next Sunday ang ato din is magtan-aw ta sa ubang mga eyewitnesses. Dinhi atong nakita ang mga testigo. Ito pa eyewitness sila sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. So resurrection of Jesus Christ,
part 2 ta, pero eyewitnesses, part 1 pa ta. Okay? So, muna nga, naglawang ko nga mo magpadayon mo sa pagpaminaw o isang pag mo bakasyon mo, paminaw mo sa atong mga recording aron makasabot mo unsa ang pagkabanhaw, unsa ka importante ni. Sa kay nganong importante ni kay diha nakaangkla ang atong pagtuo. Kasabot ka angkla? Ang sakyanan o ang barko na dahil mga storm, iangkla na sila maayo. Kaya nga no, ang bawat o hangin, muhimo sa tubig ang mulihok umayo. So ang bawat mo mulabay-labay sa barko. Kung dili makaangkla umayo ang barko, asa man siya po nito. Mana makita nato sa mga storm, ang barko tas mabuwas balay. Okay? Lagyo kay gagpot, tas bukid, wala sa dagat. Mausab kita, kinahanglan makaangkla gid ang atong pagtuo sa Dios. Kay megsunan musugod kag sa dili mao ang bagyo sa imong kinabuhi. Musugod kag sa dili, uyog kung ka testingan ka sa imong pagtuo. Umutapot ba ka sa Ginoo? Kung asa sad ka nakaangkla sa imong kaugalingon, sa kalibutan, or sa Dios. Kay bisan sa akong kagyugyug, kung makaangkla ka sa Ginoo, di ka malabay layo. Makafilang ka, gyananan ka, gikubati kag mayo, pero naghuman, naarad ka gihapon sa imong pagtuo. O siguraduha gyud ni nga imong pagtuo nakaangkla sa dakong bato. Manang mga barko, dagko kay sila angkla, pero naroon sila sa yuta, naroon sa dagat. Diba kaya katanang yuta gas dagat is humok. Okay? So kay kusgan man kayong hangin, astang angkla sa barko, ang sabon o ilabay. Pero kung ang barko kung nakaangkla na siya, dagko kayong bato, diba ka give na siya dagpot. Labi na dagko kay nang ilang pisi ka nang kanin, kita ka ng mga barko ka ng kadina, dagko kay kadina, dagko ka na to. Amen? So muna magsunan, importante ang pagsabot nato sa resurrection. So, maori ang usa ka event upang hitabo sa tibuok kalibutan nga ang nihimo ang imo o ang akong Dios. Sikat ang atong Diyos, nilingig ang atong Diyos, ayaw naggalinti. Siya lang naghimo ni anak, o siya lang sad ang makaluwas nato. Siya ni ang Diyos nga nihatag siyang kinabuhi, o iya sa gipabangon o pabalik, aron mahimo tang iyang katawhan. Ngano iyang gibuhat, tungod sa iyang dakong gugma, sa matagusakan nato. Mao ni ang pagkabanhaw, kani nga pagkabanhaw, mani ang paglaom nato diha ni Kristo Jesus na maisama usab kaniya nga nabanhaw gikan sa mga hinatay. Nga wala sad kabuntog ang kamatayon diha kaniya. Kay tawo man ta nga dili mamatay. Immortal man ta kibawang mo niya na. Dili lang anang unura nga masipa ka sala, ilisa na ulay nga lawas sa Dios. Mo na may mukhang immortal kay nga atong Diyos immortal. Daghan kay mga tao sa kalibutan ganahan sila nga di sa matiguang, musugod kag sa dili matiguang na jud ka mamatay jud ka. Musugod kag sa dili masakit jud ka kay ang lawas madugta. Musugod kag sa dili mawagtang na jud ning lawasa apan bisan pa moabot ka ni ana inigahuman nimo ilisan man kang body nga batan-on kayo nga musakas langit. Manato nisgutan kay sa una nga mao ang rapture. So, iyang gihimo diha sa krus ang usa ka butang nga di na to mahimo. Sa ibuan niya sa krus, pagbayad sa atong mga sala. Amen? Now, makabayad kasi mong sala, di. Kung makasala ta, unsa pa yung buhaton? Musala pa ta? Dili. Kudagan nagbalik, uy, sipiyat ko. Dagat ta sa cross. Sipiyat ko, Lord, sa ako, pagbuhat ang butangan. Amen? So, kung siya ang ibayad, kung siya ang ni-substitute, ni-puli, bago ka ng basketball, substitution, pulihan ko sa big foul, kare mo sana ka, may paduwaon, ang Ginoo may ni-substitute, ni-puli, alam na nato, dili kita ang masakitan,
Dili kita ang mamatay, dili kita ang pakuawan, manang hunahunaan na, please, people of God. Kamong tanan buwa pa mo kaangin o pagsulay, din uyugon mo. Nya mo abot man yun na. Ayaw pag hunahuna na white Christian nga dili dugdukon og maayo para makuha og tiltilon sa Ginoo maayo kasing-kasing para makuha ang daya. Sa diyang tiltilon ka sa Ginoo, disiplinahon jud ka. Pamay pamagi. Marbayon nga, oy under kuan ka na karon. Under training kay ka kanang 1-in-1 jud ka. I-set apart ka sa Ginoo sa ubang mga katawhan. Please understand, that's the love of God. Ang gugma sa Dios wala na ingon nga murag kag pagtina ka kanang balik ka sa uban, kadun sa uban part na nasa training. I want you to understand that. Ang imo is maingon ka nga Lord, kung imo di kong di one-on-one, kung imo tilo ni makong sa sala sa akong kasing-kasing, then Lord, di ako Lord, tabangi ko gino. Nga magpanulahutay ko, continue ko, diha ka ninyo. Nagsunan, prepare for the worst to come sa imong pagtuo. Ayaw mo huna-huna na invisible mo, dili mo maigo o problema, di mo mahapla o galit, di mo makasa o major, minor lang nyo, kaya bakitaan, moabot ra yun na. Ang imo lang yun is mudawat ka. Nakasala ko, nagdawat ko, ubot ko mo, balik pagbarog, barog! Ay, nagpagbuwat, nagay mo pabarog mo, barog! Kaya ikaw na dyan ang mo decide, bubarog ba ka o dili. Diha sa imong pagto. Mga bitaw na ito, gi-preach sa Ginoo sa last week, di ba? Nga, kung nibarog dyan ka, o nikupot dyan ka maayos sa imong pagtuo, luwas dyan ka, hanggang sa katapusan. Pero kung di ka mo barog, di ka maluwas. Kaya kailangan mo kupot sa gagmayo. Kaya Ginoo ni kupot man sa nimo. Amen? So, kung gihagihin mo niya kamatayon o siya nabanhaw, aron kita magpabilin nga nagbarog. Kasi naman ang mihigda para nato, namatay para nato, o nibarog para nato, magpabilin ka, matagimon kanina, overcomer. Ito pa, mapili, hindi mo mapili, murag napili ka gawsa, ay, go, wala. Bawas ko bang? Okay, hindi ka magpapili mo barog juga kung buksan ka na knock-out ka mo barog ka, o imong tiwason ang fight nga ikaw dyan ang mabarog. O ang kontra, nilo ka pa. Problema, ang imong ikontra, ikaw man, o ang imong imuha. Ikaw man, o ang sala nga atong ikuptan umay sa kasing-kasing. Ikaw man, o ang Diyos na nasa imong kasing-kasing. Mo nang andam ka mulabay niya, ha? Andam ka mo. Sige Lord, bahala na ko, hubuin ko tanan. Basta na lang mo ni mo. Kinanglan ingon anak ka determinado diha sa Ginoo. So man nga ato ba ngayon sa Ginoo, Lord, ablihi ang akong mga mata sa akong pagpanabot kinsa jud ka o kinsa ko para balik-balik ko ayaw salig sa inyong kabalingon. Ayaw salig sa inyong kabalingon. Inay mong kabalingon. Di ko mo salig nimo. Kaya kasing-kasing, napabalik kasing-kasing, tawanon pa man eh. Yes, ang Ginoo nagpuyo. Pero ang kasing-kasing atong sige ganay nga sa Ginoo. Ginoo dia, bawa dia. Ako lagi mo lingkod. Kasi may nakibaw yung ipapawa ang Ginoo sa imong trono. Ikaw ra. Ikaw rin sa mangilog. Masaman ako na sa nakibaw ang Ginoo ko ba naglingkod diri ako na. Amen. Makita na lang na kay naaman jud ang sala mo gawas magyud. Para may gusunan, iangklang din nato diha sa cross. Ilabaw sa tanan. Atong Diyos, wala nagpabiling. Wapa kayo. Di, wala na nagtaw ang cross. Nabanhaw ang atong Diyos. Ina nabanhaw ang akong Diyos. So kung nabanhaw, madaogon o pilin? Madaogon. Kaya kung pabiling siya sa cross, dipilit ba siya sa cross, kinala siya tambang na. Na kinanglan na maningkamot pa sa itong kaluwasan, kaya 50% na magiging mo sa Diyos na kaluwasan, 50% ako po ni. Diliwin. Tanan.
maayon mo kinabuhi, naglisod mo kinabuhi, nakasala ka, wa ka nakasala, nagkinahanglan ka Diyos, labi na sa ngilad o lisod ng mga kapanahunan, didiin, itestingan ang imong pagtuo. Amen, Reksunan? So this is very important. I'd like to lay it down for us to really understand clearly. Asa ta mo adto kanunay, diha lamang sa ato nga buhi ng Diyos. So si Pablo nag-mention din o mga pipila ka mga katawhan na nakakita sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Nga nakakita mismo, literally, ni Kristo Jesus. O nga nawa niya dimension ang uban nga atong tanawon, dinhi sa 1 Korinto, di natamo, mutuki niya na, kay nasulwat man sa ubang mga writers, di labi na sa Ebanghelyo. So, tanaw na to ang tinibuk-an na resurrection nga istorya or account. Tanaw na to, unsay nahitabo ini, ano sa ani siya nahitabo, o unsa ang mga suporta nga mga teksto ni ini. Mao na nga ang Biblia, dako nga kamaturan. Ang Biblia kaunon kanunay sa matagadlaw. Ang Biblia hangupon kanato sa kanunay kay mosugot kag sa dili ang tulong sa Dios maoray makapahimo nimo kinabuhi nga maayo. Maoray makahimo nimo nga kuang tanan mga hagsak, wala kay papa, wala kay mama, wala kay kwarta, wala trabaho, nagyira bang imong kalibutan, maunay makahimo nimo nga magpadayon ka nga magbarog. Udi ka nga buuan ning nagsakop na mo dinhi, bukan talang China nagsakop na to dinhi, mayo na ibalik ka sakop sa China nya, mag-scuba ka sa China, udi ba mo ka sa ISIS na lang, mas mayo sa ISIS na isweldo. Or maghikog na lang ka, or mobalin ba lang ka ato naman ka sa kontra, dili may sunan, magpadan ka pagbarong diha sa imong pagtuo, kay ang musubot kag sa dili, ang dili mawagtang, ang imo ra pagtuo. Ang dili mawagtang si Kristo Jesus lang. Ang tanan mawagtang atubangan na nakaroon. Galon mawagtang tanan, magunsa makukuwagtang na sila. Magunsa makuwagtang kung mamagpapa, magunsa makuwagtang kung pamilya, magunsa makuwagiyaan daw sa abroad na sigsuporta na mo mamatay, magunsa man ko. Diyan mo ka nagsalig sa Ginoo. Magunsa man kung ganyan akong trabaho, mawagtang ni. Kung saan naman kahanga nga, sa hindi ka na mawagtang ni kumpanya din. Wala ilay kumpanya. Paglabaw sa tanan kung magubat na. Dali na lang kayo, magsunan. This is very important. Now, event number 1. Sa empty tomb outside Jerusalem. Tanaw na to nga ang first na evidence, okay, mao ang empty tomb. Ito pa, sa lunganan na walay patay. O para na ko, ang eyewitness number 1 na ni, ang angels o ang mga sundao kaya mismo hitniha man sila sa event. Natanaw na to sa Mateo 28, basahon na to. Mateo 28, 1 ato sa 10. Okay, nanata? Kadlaw pa sa Domingo, human sa adlaw ni pagpahulay, miadto si Maria nga taga Magdala ug usa pa ka Maria dito sa lunganan kay gusto nilang matanaw. Unya kalit nga milinog ug kusog. Kay ang anghel sa Ginoo gikan sa langit nipaligid sa bato nga nakatabon sa lunganan unya gilingkuran niya kini. Ang iyang panagway labihang kasulaw sa masakilat ganiyang bisti puti gayud kaayo. Ang mga gwardya nga nagbantay dito namurog sa kahadlok ug nawad-an o panimuot. Ningon ang anghel ngadto sa mga babae, ayaw kamo kahadlok, nahibalo ako kung nanong yan kamo dinhi. Gusto ninyong tanawon si Jesus ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi tungod kay nabanhaw siya, sumala siyang gingon kaninyo. Dali kamo dinhi tanawa ninyo ang gibutangan kaniya. Humani adto mingon ang arkanghel kanila. Adtuin ninyo ang iyang mga sumusunod ug sultihin niyo sila nga nabanhaw siya. Yung nasya kaninyo dito sa Galilea, dito ninyo siya makita. Ayaw ninyo kalimti kining akong gisulti kaninyo. Busa nagdali sila pagbiya sa lunganan
Nahadlok sila apan naglipay gayud sa mao nga balita ug nanagan sila aron sultihan ng iyang mga sumusunod. Unya sa kalit lang misugat si Jesus ug mitimbaya kaniya. Miduol dayon sila kang Jesus ug miluhod kaniya. Gigapos nila ang tiil ni Jesus ug gisimba sila kaniya. Mingon si Jesus kanila, ayaw ka mong hadlok. Adtuin ninyo ang akong mga igsoon, isultinin ninyo sila nga moadto sa Galilea. Dito makita ako kanila. So, Mark 16, 1-8. Mark 16, 1-8. Human sa adlaw nga ipagpahulay si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago, ug si Salome na malit og pahumot kay moadto sila sa lunganan aron lihugan ang patay nga lawas ni Jesus. Sa iyo kaayo sa adlaw nga Domingo miadto sila sa lunganan. Samtang naglakaw sila, nagpangutan-ay sila. Kinsa ang atong hangyoon nga muligid sa bato nga gitabon sa lunganan? Kay ilabihan kadako ang nakatabon nga bato. Apan pagabot nila dito, nakita nila nga naligid na ang bato. Busang misulod sila sa lunganan ug nakita nila ang usa ka batanon nga lalaki nga nagalingkod sa tuong dapit nga nagpistig puti. Nangahadlok gayon sila. Ug mingon ang lalaki kanila, ayaw ka mo mahadlok. Nasayod ako nga gipangita ninyo si Jesus na taga Nazareth nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Dali ka mo, tanawan ninyo, gibutangan kaniya. Umingon siya, lakaw ka mo, sulti ninyo ang inyong mga sumusunod. Labi na gayon si Pedro, nga muuna si Jesus kaninyo dito sa Galilea, ug dito ninyo siya makita sumala sa iyang gingon kaninyo. Busa migawas ang mga babae sa lunganan ug nanagan tungod sa labihang nga kahadlok, wala sila gisultihan kay nahadlok gayon sila. Lucas 24. Uno nga sa 12. Sa iyo pa kayo sa buntag sa adlaw Domingo, miadto ang mga babae sa lunganan nga dala ang ilang giandam nga mga pahumot. Pagabot nila dito, nakita nila nga ang bato nga gitabunan sa lunganan naligid na. Misulod sila apan wala nilang makita ang patay nga lawas ni Ginoong Hesus. Samtang naglibog sila sa nagtabo, sa kalit lang may duha ka lalaki nga nagtindog dito sa ilang duol. Ang ilang mga bisti hilabihan gayud kasulaw. Nahadlok gayud ang mga babae kung sa miluko na lang sila. Apan mingon ang duha ka lalaki, nganong gipangitama ninyo ang buhi dinhi sa mga patay? Wala siya dinhi, nabanhaw na siya. Dili ba mingon man siya kaninyo samtang dito pa siya sa Galilea, nga siya ang anak sa tao nga kinahanglan itugyan ngadto sa mga makasasala o gilansang sa krus, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya? Ug unya nahinduman sa mga babae ang gisulti ni Jesus. Busa may pauli sila o gisultihan nila ang 11 ka mga apostoles ug ang uban pa mga sumusunod. Ang mga babae nga misulti sa mga apostoles mao sila si Maria nga taga Magdala, si Juana, si Maria nga inahan ni Santiago, ang uban pang mga babae. Apan walang mutuo ang mga apostoles, kay sa ilang hunahuna, tinumutumo lang kini sa mga babae. Apan si Pedro midagan ngadto sa lunganan. Pagabot niya dito, miduko siya og nilili sa sulod. Nakita niya nga ang mga panapton nga giputos sa lawas ni Jesus, mao na lang ang nahabilin. Busa mi pauli siya nga nahibulong sa nakitabo. So nakita na to upat ka ebanghelyo. Upat ka ebanghelyo mo ni, mura nilang isa. Natanaw niyo dinhi Mateo, Marcos, Lucas, Juan. So katanaw nimo mao ni ang tinibuk-an nga lamesa. So pagtanaw ninyo sa upat ka ebanghelyo, nakita niyo ang tinibuk-an nga istorya. Ug ang atong gitukti mao lang nga wala na isulod ang lunganan. So maigsunan, ang walay sulod nga lunganan or empty tomb maoy usa ka dakong ebidensya nga si Kristo Jesus gayon nabanhaw gikan sa mga binatay
O kung imo obserbahan ang skriptura o ang ibalang kasulatan, nagsulti gyud ni sa mga importanteng panghitabo or event sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Makita sa nato dinhi nga ang usa ka dakong event mao ang pagkabanhaw siyang anak o laoy kung say ni bagong nanganak, pista. Okay, ibunyag, pista gihapon na jud ang saba. Okay? Namatay. Pista gihapon. Ni-graduate, pista gihapon. Mga event na sa kinabuhi. Labi na po na yung medalya o nakudod kayong butong-buto sa atong barangay. Correct? Oy, kung taas kayo mo garbo sa inyong mga anak ba, tanawa ang Diyos Amahan, grabe niya gipasigarbo. Kaya nga naman, para sa iyong kagalingon. Yes, para sa iyong kagalingon, para papakita. Ako Diyos. Ako radyon ang Diyos makabuhat ani. Pero ang resulta, ang beneficiary ni ining iyang ipambuhat, kinsa? Ayaw nagkalimti. Mo bitang dapat kita ang mga taong mapasalamaton kaysa tanang gibuhat sa Ginoo. Wa siya gibuhat nga wa kay apil. Wa siya gibuhat nga wa ka siya muna-muna. Wa siya gibuhat nga wala niya muna-naang nga maiya kag balik. Kung mahimog kang iyang anak, dili anak sa yawa. Mo na wa tay katungod nga bisag gamay nga batok sa Dios. Wa tay katungod nga mamondisyon sa Ginoo. Wa tay katungod nga maghimot ta sa atong kabulingong mga lakang sa kinabuhi, lisod man o sayon ang kinabuhi. Wa kay katungod. Pigipalit ka, kung ipakamatsyan ka, kung ibanhaw pag siya, para ipakita kasaligan mo ako, kay buhi ko hanggang sa kantuhan. May sunan, kana bang mga butanga, wa pa magay nasud kayo, murag wa kay kasabot, murag wa impact sa mong kasing-kasing karon, pangayuain tao sa Ginoo bisan karon nagnganga diha nagtan-aw diri naminaw, Lord pasabta intan ko kay mura lagi ko ako kagets. Ayaw uli na di ka kasabot ni ini kay bisan pa mag-istorya nagsunod sa lain pang mga ebidensya sa iyang pagkabanhaw. Wa di kita matandog, kung di ka matandog matansi ka. So, unsa gibuhat samahan kay special event man ni. So, nakita niyo din ha. So, obserbahan niyo sa Biblia. Nakusa si Kristo Jesus, nagmandiliyo. Ang Ginoo, nakusam siya. Naglinog. Ni-shake ang earth. Kaya naku kay itong bato ang mga babae nga ganan mo adto mag-text lang sa na pag adto dito. No, kasi kayo muligid dito, no? Nya, simenteryo ba na? Wala yun ay nag-standby. Manapara sa itong simenteryo din nga nalihat na puyo ang mga tao. Di mo lang balay ang musiliyo ni mo sa imong paray sa imong lolo. Okay? Huwag mo irog. Pero neto yun sila. Kaya ang ilang bugma sa Diyos, wala na human sa dihang namatay siya. Muna mga kababayan, makita ni mo din ha, bisag sa una pa, ang nilahutay o ang matinulanon, ang mga mao nang kadaghanan ninyo may nauna. So lahutay mo para inyong bana inyong mada, inyong pamilya mada. Amen? So anyway, niirog ang bato kay di pa irog sa Ginoo. Makita ninyo nga dunay account kaningon nga usa ka anghel nga man nay duha ka anghel. But actually there were two angels, okay? Na ni irog sa bato na. Manong anghel pa man gyud, nganong dinom lang si Kristo. Barog siya. Erog bato. May mo biya niya. Diyos biya siya. Kay buot siya nga ang mga anghel mismo. Kay sila mismo, ang anghel sa kalangitan, huwag ko sa kasabuto sa grasya. Na mas kasalindot tatanan, natanan. Pero sa dako kay nga tao, di sa kibaw sa nang magsinilas o makatunog sa yuta. Kaya huwag yung katunog ilang days sa yuta. Na nakatunog marble, guwapo kay nga marble o sa bahay ilang saw. Okay? So, wata kasabuto sa nang amrag,
maglingkod ka, magiling-iling ka, ganun ang murag nanusok, kay gumaon ka ng kuranan, kanyang kuranan, foam, wapo kaayo. So imagine ang kagwapo dyan kay ang langit, na wadi gamay discomfort, nga sa dihang si Kristo Jesus kinanglan mo banhaw, di panawag niya ang duha ka anghel para mabuhat niya. Kung sila sa nanisulti sa mga kababayan nga nabanhaw siya. O sa diha sa pagmatuod sa nga na yung mga anghel, kay remember duha biya ka reliyon sa ilang panahon. Ang Saduceo, mga Pariseo. Ang mga Pariseo nito nga na pagkabanhaw ng mga anghel, ang Saduceo wa. Okay? So, gipakita, giprueba sa Ginoo nga doon na joy anghel. Kung siya jud Ginoo. Amen? So, testimony to sa mga gwardya. O kung saan itabo sa mga gwardya, nagkaging sa ilang mga nakita. Okay? Nagkaging sila muna sa patay. Dugay kayo sa naulian. Na-shock jud guys sila umayon. Kaya ang tao ma-shock. Dugay naman, lagi hapon. Okay, overwhelming at bang grabe na kay ka-extraordinary nga murag dili ka fatong, dili ka murag ang wire sa utok na to ni nangambutok. Kaya nakakita sa grabe katingalahang butang mga nagsuunan. So, at the same time, for sure, nakita tingay sila sa Ginoo nga nigawa sa lugnanan. Wala gisuwat din kaya it's importante kaya sa tong listo. So may kapait. May para na ko ba? Nakakita ka? Apan wag yapon ka nito. Naka-experience ka. Apan sa imo na experience sa pagka-Diyos sa Diyos. Magpabiling kasi mong sila. Palabihan kayo pero imong pagaling mo. Imong ginahuna, imong debate, imong circumstansya, palabihon din mo. No! Palabihon ni mo, ano man, mo ni ang pinakatinuod o mula hutay ni hangtod sa kahang turan, ang imong pagbati sa dam. Marag, bulihan na kasi imong pangunahuna nga. Bawa nga, ay, biyag, Ginoo eh. Ya, labi na mo, lugay na kay kalibiyas, Ginoo. Lingi ka. Oh, layo ang laktat balik eh. Pilabi na kung nauna na ka nga, ikaw ang kinahanglan mo balik sa Ginoo o kailangan imong effort, di ka mo balik. Kung kadaganan sa inyo, nauwaw na ko kasi mo kabsan, nauwaw na ko kaya wala ko kadto, nauwaw magbukugan ka sala ko, nauwaw ko, uwaw sa sala. Apan mauwaw mo balik sa Diyos. Kagita ka sa kita kabugo. Bugo man ta. DOJ, man kita. Buang-buang. Hindi ka mauwaw sa atong gibuhat. Apan mas mauwaw ka nga mo balik. Ikalipay sa Diyos. Oy, the prodigal son. Ang prodigal son, buwan na buwan nga ato sa siyang papa. Wa siya ni-text siyang papa pa. O rin nga, nag-telegrama. O nang sa pabasahon nag-cellphone ba? Riya ko dali pabiko. Dili kwarta. Nangita rin siya pamaagi nga makabalik sa siyang papa nila. Mo'y baka siya nabatoy dagat. Kung sa baka o malakaw para ba niya. Kaya sumpay ra ilang yuta. But the fact is, ibalik siya. Kung sa'yo gino niya, pabalik ko sa imong pagkaanak pabig, kaya mas gwapo din, makailingan. Balik ko, ay kong pratara na anak, sulugon na ko. Napaubos umay. Ni angko niya siya angayan sa posisyon niya, iyang biyaan. Mauni mga butang ang may sunan. Nakinig mga kurdiya mga wa sa din taon ron nasayo ta sa gwardiya nga diha sa iyang pagkamatay niya niya nga dito siya jud ang Mesiyas. O kani na gwardiya dinhi kay gipaung-ung kwarta ni Pilato. Kabisa pagbalik lang adto, ningon yun sila nga nabanhaw gabi ng Pilato. Ay saba padakal na ko ng sweldo. O maingon mo nga wa jud na banhaw. Hindi mga pagkain na bukang bayad nila, tamatayon dahil sa impyerno. Wa sila kabaw, kinsa ilang ibaligya. Wa sila kabaw, kinsa ilang i-exchange. Kwarta ka o Diyos? Bukamay lagyan na mong pilin. Kwarta! Kwarta ka o Diyos? Millions ka, dollars pa, dili pesos o Diyos? Kaya kung Diyos ka, zero ka. Okay, kwarta. Okay ra ka? Eh?
Ba't namin na, mahala na ka ay. Kwarta pa rin ako, kapagwalin ako sa puzzle nga. Nag-emphasize ko, kwarta. Ya, likod, balayan nga po na, sapi, oy, sapi! May kwarta, bagol-gol doon sa silikod. Akong flash, balamig kay tubang ba? Ang may mga, kilata na ka! In the name of Jesus. Pero di ana nyo na akong kasing-kasing rin mo kaluin na eh. Lagi sa tinhan, nagkadumugi sa permiswali, pero kwarta pa rin siya. O niya, kung ano yung mga pagkaon, maghubat na ang kwarta, kung saan magkaon, maghatag ni mong security, maghatag ni mong shelter, maghatag, bisag gold ka na. Amen? Mabita itong mga gold sa unang panahon na mag-tissue hunting ng mga tao karon na pinanungga ng pastor pag yung tissue hunting. Kasing-kasing ambot kung saan yung katinood, pero kaila, pero dito ko. Sakit kasi kasing-kasing. Nakakuha na pinaka-treasure sa kalimutan si Jesus Christ, mag-treasure hunting ba dito? Hindi ito ego si Kristo Jesus. Di siya ka nasa kalisdanan sa iyang pagka-sulubon sa Diyos. Apil naman na, kung nga rin si Kristo ang imong hamupuntanan, apil na ng kalisdanan, hamupun na din natin na. So, makita na ito din nga, okay. Doon na ito kabutangan ito mo, nga nung isen sa Ginoo, anghel nga nung nag-earthquake. Una, matong pagkuha sa bato, ikaduha, arong sultihan si Maria, o kang mga kababayanan, wala na din nabanahaw na. Ikatulo, aron mahimo silang witness, undeniable witness sa resurrection of Jesus Christ, mismo ang mga anghel. So sa Matthew 28:10, naghatag na itong account na ang appearance sa anghel, sumaw kayo. Okay? O puti sad kayo ilang silina. So, ginform nila nga si Kristo wala na. Na makita na ito sa Matthew, na si Maria Magdalena o usa ka Maria ang dimension. Pero sa libro sa Mark, tulo ka babay ang dimension. Please listen ha. Mary Magdalene, okay, diin gikuha o ipagawas ni Jesus Christ ang pito ka demonyo. Okay? Ayaw po na muna nga, ang imo pa ka makasasala, maura. Magsige kag sala, mupuyo yung demonyo ni mo, dira mo sa dagahan. Amen? So, man dapat kuyawan yung tanang mo sa lakta. Kaya gi-ablig yun na tumaya itong kagulingon sa yawa. So, si Mary Magdalene, Mary nga, inahan ni Santiago o si Salome, na giingon nga asawa ni Zebedee, o ang mama ni James o si John. Kung makita na to sa Luke, mas makita na to nga, napailaing babae si Juana. Siya ang asawa ni Kuza. Nanawa, kung isa man si Kuza, manager ni Herod. So na yung mga influential na mga katauhan, nga napadyo ni Herod, nagkontraga ni Jesus Christ, nga ang iyang asawa, na born again. So kay imagine na tas persecution sa asawa, kung ang bana, sige ka kuyo-kuyo ka na, kontra na sa itong boss, huwag tang ka din sa itong kanindon, sa itong balay, gamay ang palasyo, siya lang ako ang palasyo. Imagine lang ba, pero kani si Juana, pagkamatay, nandun yun sa lunganan. Kani si Juana, nagsigi yung tabang nila ni Jesus Christ, mga haos lang ito, mga ito sa mga ito, magunatan ito, magluto na tangan ito, mag-andal na tangan ito, mga na tangan ito, isa yung mga balay na ganahan, dawat nila. Busy siya. Pero kung nanawan yung manager yung bana, posible na sila siya posisyon. Kang Herod, pero gibiyaan niya, para na ko. Pero ano yung bulan, Biblia, ako na. So, eyewitnesses sila sa empty tomb. So, makita lang nato din nga si Mary Magdalene, majoy first na nakakita ni Kristo Jesus. Umaw na ito makita sa sunod now. Masa ning adlaw, early morning Sunday, ang empty tomb. O kanisa, early Sunday morning, gihapon ni, narita sa Mark 16:9-11. Mark 16, nanin record 9-11, padayon ta. Sa iyo sa adlaw sa Domingo, nabanaw si Jesus, una kayo siya napakita kang Maria, nga taga Magdala, nga iyang giamugan o pito kadautan nga espiritu.
Ug giadtuan ni Maria ang mga sumusunod ni Jesus na nagbuol ug nanghilak. Gusilbihan niya sila. Apan wala silang mutuo sa iyang gisugilon nga si Jesus buhi ug napakita kaniya. Okay? So diyan na kapan. Then John 20. John 20 nagsulti 11 to 18. 11 to 18. John 20, 11 to 18. Si Maria nagatindog pa dito sa gawas sa lunganan na nagahilak. Samtang naghilak siya, miduko siya o miliklik sa sulod sa lunganan. Nakita niya nga may duha kang anghel dito sa sulod o nagbisti og puti. Dito siya naglingkod sa gibutangan sa patay nga lawas ni Jesus. Ang usa dapit sa may puluhan o ang usa dapit sa may tiilan. Gipangutana sa mga anghel si Maria, paano nagahilak ka? Itubag si Maria, tungod kay may nagkuha sa patay nga lawas na kong Ginoo, wala ko masay kung asa nila gibutan. Kanya hilaka. Pagkahuman niya sulti niya to, milisod dayon siya kung nakita niya si Jesus na nagatindog, apan wala niya maihi nga si Jesus dahil kadto. Nangutana si Jesus kaniya, nganong naghilang ka? Kinsa ba ang imong gipangita? Abi ni Maria na ang atiman kadto sa mga tanong dito. Busa mingon siya, kung ikaw ang nagkuha ka niya, sulti ako kung asa mo siya gibutan, ay kuhaon ko siya. Mingon si Jesus kaniya, Maria. May tumbang si Maria kay Jesus umingon sa Hebreo nga pinulungan, Rabboni! Katupapang tutudlo, hangop kay siya. Mingon si Jesus kaniya, ayaw pagupot ka na ko, kaya wala pa ako makakaya ngadto sa mahal. Adtuin noon ang ako mga igsoon ug sultihi sila nga mukayag na ako ngadto sa akong amahan ug amahan usab ninyo sa akong Dios ug Dios usab ninyo. Busa miadto si Maria nga taga Magdala sa mga sumusunod ni Jesus ug sultihan niya sila nga nakita niya Ginoo ug isulti niya kanila ang gitubo ni Jesus. Nagsunan, gamaho na to ni. Naglakaw na sila. Okay? Siya nagpabilin. Ya kung tanaw ni mo din early morning man eh. So mga 6 a.m. na tingali sa atong time. Yung mga atong nakita na si Hesus Kristo nagpakita kang Maria Magdala. So atong i-connect ang tanang istorya. So pag human og sulti sa mga anghel na wala na diha wala sa Kristo Jesus na banhaw na. Posible ni nga nilakaw ni sila dahil nanagan, diba? Kung nakita na nanagan sila, hadlok sila, kung nato sila sa mga apostoles o subang mga sumusunod. Kung makita na to ang John 20 to 11. John 10 to 11 to 18. Makita na to sa Juan 20. 11. Magaling mo akong pagkakon. Anyway, so anyway, hindi mo akong pagkakon. So anyway, ang natabuan ni Isa, pag humanong sulti ni Maria, nanagan sila, kanina, pagkabarang ni Jesus sa chapter 20 sa Juan, makita na ito nga niya, ito ng mga kababayanan, o si Pedro o si Juan, nanagan, kaya kay si Pedro, tambok man, niya tiguwa, kumparan ni Juan, si Juan man nagsuwatin eh, mas niso to si Juan, siya may nakauna o abot niya to, parehong pugta na sa kamanang to. Nga sunod pa nga picture. So ana ka din ha, binan mo kita dahil mo ana pa yung kagulit-lit pa ka man to, kaya mo ana pa man sa ubos, ang lunganan. Kung wag nyo sila nakita, lingo-lingo sila, kung wag po sila mutubo nga nabanaw si Kristo Jesus. Si Maria Magdalena, ni ko yung balik. Okay? O dito, lakaw na si Pedro, saan ka, Maria? Dili lang ko, kasi siya gilat. Sige siya gilat. Mauto nga nakakita siya sa anghel. O pag umanong sa niya, asa man ninyo di po tayo, balik. Dili-balikot siya. Pagkanan niya, abi niya gardener, iyang ka atubang. Asa man ninyo di po tayo. Parang nahilat man ka, Maria.
siya. Di pwede ka-touch si Maria kay makasasala pa siya bisag ipasaylo na siya sa Dios. Hinumdumi na. Hinumdumi na. Bisa pag-ingon ka, pagkamutan na kung Diyos kung kasalahan tos katapusang yugto sa akong kinabuhi. But the fact is na kaning lawas. Musala man yun nila, kay sala sa itong manguna, sa itong kasing-kasing, yes, everyday, yes, nagsige kathabwa sa ginawa nini, para dili may mahimong dubok, dili may mong lamaw, dili may manimaho, kung baho na kayo, mugawas man yun na, manamong atong yawa, pero sa ginoo, wa yun ay, mugawas din ha. Di ka kahimong big time, masala, but the fact is na kaning alawa, makasasala, kay ulipon pagyapon, sa kaning, sa yun ka ng mark, ka na bang nahugawan sa sala, di ta pwede kahamog sa Ginoo ngadto na face to face sa heaven. Pero bisan pa niya na pwede ta makig close kay encounter sa Ginoo. Bisan pa na siya sa langit at kita gani makahimong takit na siya sa langit. Pero at this time wala may suunan. Di ba na nindot kaayo ang naon nga kanang pinakangilngig pinakahari sa kanang hari available anytime for me. Labi na kung kasing-kasing, dugmok o guba. Wala kong doon ta sa Ginoo. Di siya magdumili sa pagpakita o pag-ilak. Kinsa siya. Ang atong arrogance, ang atong pride, ang atong magigugma sa atong kagalingon. Pat siya na. Siya siya maguna-huna. Bisan pagkibaw siya, ibalik siya nga to. Mga leaders mo ni. Yan, di mo sila, ang mga babae, mga buang, di ba nahawan ako no? Di ba ko yung anghel? Kaya sila dito, kasi nakita ang anghel. Amen? Kung sila nga sige gipadaygan sa Diyos, mamatay ko, ito kus makasala, ang mga leaders mismo, patay na ako, ang mga leaders ng tao mismo, may baligyan ako. Kung inyo niya kung makita. Was like plano, apin sila sa plano, uy, ang mga kababayan. Gets ninyo? Sige kisa iprepara ni Jesus Christ ang kalakinan. Kuning challenge na ko ninyo magkalakinan. Ang Ginoo naghimo ninyo magkamudyot ang imong kusgan kay physically strength-wise kusgan unta mo. Pero ang kasing-kasing kusgan ba? Emotional ang mga kababayan. Yes, emotional ang mga babae. Kasi ako, babae man ko, emotional ko. Kung sa kaning pagkahuyang sa babae mo, manay huyang babae ano kay emosyonal na kaayo. Dili ra kayo makuan kay ang emosyon. Basta nakita mo, babae balansi ka, bisa ba ang imong emosyon na igo na kinanglan ng emosyon, insakto asa ni nga emosyon mo. Ibuk mo man imong mabuak ka, tungod sa imong gugma sa Dios, dili sa gugma sa sala. Kung magkalakinan, kinanglan may gugma mo sa Dios. Pangayon nila sa Ginoo, ako, Lord, di mo ako nga, may gugma ko, di mo kay ang tanang mga minute na plano mo ta sa Ginoo na ninyo. How I wish mo barong liwi ka wasik kayo nagkasikain tanong sa simbahanan to. Imagine akong ganit na siya binhini ka, bado na siya nandito sa nagulapo niya, hindi ka butang, ito si Diri ka, biyat si Pasig, pagtay, walay bana si Gawin na Sherlyn. How I wish kamu ang mahimong leaders. Kamu ang mag-lead of praise and worship. Kamu ginuta manadlo sa mga kabataan. Kamu kay kamu ang mga amahan. Kamu example. Barugi ang inyong pagkalalaki. Makita na ito din eh. Huwas kayo pagtuo. Huwag mo sila pagtuo sa Diyos. Si Pedro, si Juan. Isang si Juan na ginagay sige-sigit ni Jesus Christ kay kababata kaya sila. Okay? Manghod kayo na niya si Juan. Niya, hindi na ni Juan ni Baptist nga 6 months red green siya. So, igagaw sila ni Jesus Christ, pariharag sila lugar na nadaan. Naganahan, sikit kayo siya sa iyang, naghingo na siya disciple, kay bilib kayo siya sa iyang, Kuya Jay, bili ka nanan. So, may sunan, this is the challenge. Liguna yung kagalingon diha sa Diyos. 2016, arita by second Saturday of the month, aron mo susi mo, Lord, unsay akong gibuhaton imong ihatag nako sa imong simbahan. Kay sa imong
Sa pamilya, Lord, ka-member ka sa family. Ito pwedeng sugawa sa family, di ba? Kaya itong anak, hoy, uli, malakagkao eh. Itasan tayo, gandi po sa iyang gikanan. Ako pa yung sige labang kay Luto. Dagko, nagmubukog, di mo nabang. Maanan mo ganito. Ginoo, dapat ba yung ginoo. Dagko na lang mong bukog, wapag yan po manitabang. Naniguang na lang mo, wag yan po muna nabang. Importante ni may isunan na mo plug in yun ka, mo pilit yun ka sa ginoo. So, nang nakita, ang ebidensya na lang, kay walay tao, linen, itong diputos sa ginoo. Kaya ang ilang ikuha siya, gikan sa krus. So, mo ni mga isunan, unsa kadako ang imong gugma sa Dios na andam ka mo sakripisyo, andam ka mubuhat, o bisag unsa, andam ka mo talikod sa imong kinabuhi nga bati, andam ka mo talikod sa tanang butang sa kalibutan, aron siya lang yun ang number 1 sa imong kinabuhi. Unsa ka kaandam? Kaya mauna ang tinuod ng Kristohanon. Kailangan tagalan sa disco teachers niya eh. Puli-puli uta. Kailangan tagalan mga workers. Nakita na ko ang vision sa Ginoo, dili may tabungan naman. Naghuwag ang Ginoo nga manugot mo, namin nga siya, pwede ka, takong kumpanya? Pwede ka, kaya ang kumpanya na to din, inyura sa ning mga relatives nga mga anak, nga mga gipangkamang sa kabuningon ng mga mahan, mga uyuan, mga lolo. Daghang mga Christians din ha nga ang kinabuhi pwerte pang batia, kinanglan siya tabang, kaya nung sige na siya pangamang, kaya sa gikamang, kinanglan siya tabang. Ang mga naigo, ano yung problema ha? Kinanglan siya tabang. Di mong ka magpakabana good sa mga panghitabo sa kalibutan, kaya para na to, kung sa'y mga para mo, mauna ko, okay na ko, okay na natin nyo, pili may sunod. Ipalit ka ni Kristo Jesus, dili ka na maglingkod yan sa Panginoon sa pulong niya, okay buhaton. Kinalan mo respond ka, kinalan mo tubag ka, sa iyang sigig, awhag, ug tawag sa matagusan na nato. Kinalan andam ka sig awag ang Ginoo, kalimti ka bulingon kiningon ang Ginoo, ang musunod ka na ko isip akong mga kinun-an. Kinahanglan andam mo kalimtan inyong kawalingon, asahon ang cross o paglakawan ko. Pero remember, ningon sa siya, ang akong yogo, gaan sa iyo. Yeah, learn from me. So, saan nang cross tanang yung cross karisdanan kay gani Kristo Jesus imong ba? Dili, patilaw na ka from time to time. Dili gani for 30 years patilaw ka niya. Or 3 years patilaw ka niya. Kaya why makahimo ato ibuhat ni Kristo Jesus karisdanan nila na nabi. Mato kung unsa sad kalaw ang imong pagsabot Kristiyan, sa imong pagsabot sa imong pagkamakasasala, mausad ang kalaw mo kadako sa imong pagigugma sa Dios, magdalingon na Ginoo. Kinsa to giba sa ilong gamay, ay kapera sa dagayang guma. Ay para niya, kung ba ako sala kung para na niya. Kung ba siya magpasasala man na siya. Kung may naman kung siya, kung gugma sa Ginoo, takaw sa kigamay man. Pero kung nakakita ka, unsa ka kamaka sa sala, hugaw kagikan sa tiil na to sa o, bisa pag may nakatumoy sa imong buhok na na-adunay pagkamaka sa sala, tao ka nga dili magbarog, na anak. Ilang kay tao sa kang nadaduko. Tao ka nga magkamang kanunay diya sa Diyos, sa tupa nagpaubos ka kanunay. Kaya kung nakabarog, nakabarog ka sa grasya sa Diyos. Kung nakalihok, ka sa grasya sa Diyos. Kung nakahimo ani-anak sa grasya sa Diyos. Kung nakahimo ka kadaugan sa grasya sa Diyos, wala ka bisag imo nga gamay. Kung ang kaugalingon, nasa palapas kong chinilas. O pag-ana nato diyan, nabilin pag-ana si yuta. Di na mo barong. Kaya lapalapa ka, lakaw mangyapong ka. Imo pa mangyapong kusog. Imo pa mangyapong paningkang mo. Manpangayon na to, Lord, pakita kong sa kong kahugaw. O pakakita taon sa kadako ang gibuhat sa Diyos. Alam ka din mo, alam ka na po.
Grabe sa usa isubo sa Ginoo, di ta magdumili kami mo niya lang Lord, kay lusod mo Lord, kay kuan mag-away mo gud mi Lord, ni magubot ang pamilya, nya maunni, nya mo sa lakong anak, daghan kay kag rason. Ang Ginoo ni rason ba siya samahan o nakabilubat? Wa. Kitang tanan sa kalibutan nagpakasala, nag-swimming, naglangi-langi sa sala. Ang Ginoo, wa gyud siya ningon magbuhat pag dunay limat o unong kaliha o na ko luwaso ng kalibutan. Wa siya naghimo niya na sama sa sulong ng gumura. Nga nilang yun siya nga wa siya kondisyon bisag gamay. Wa siya gipangita bisag gamay kaayo nga imong buhaton na lang kaniya. Mao na nga ang Dios, grabe siya guma, di ba angayan lang siya higumaon sa tilibok anak kung unang-una kalag usog kasing-kasing. Di ba angayan lang siya nga atong alagaran sa kanunay gayon. Dila ka na murag kung convenient lang ako, na pwede man ako convenient, ang sad ko. Ang nanawag, dili ako. Ang Ginoo. Ang nanawag na magtinuod niya, dili ako sad. Ang Ginoo. Katibaw ta nga bisan ganita unfaithful ta dita matinud-anon niya, nakit-an mo na to ang iyang pagkamatinud-anon. Amen. Tanawa lang kini ang atong lugar sa Cebu. Bisan pa o sige ingon sila nga El Nino. Pero sa diyang ingon ta, Lord ko, ano sa Lord B? Lord, kay mga tanong Lord ko, nasa Lord kay mahal na kay mga vegetable. Sa vegetable din may kakaon. Basi mo, apil na migsib-sib des baka diha. Kaya mo na lang makaya ng kaumon. Lord, busy sa lang ang mga tanong. Busy sa tabangi sa lang mga labi ng mga Christian, Lord, na mga mag-uuma. Nagsuunan, wala yung posible sa Diyos. Nung nang Ginoo nga, bato na po. Itagaan pa ito may ulan. May mga bagyo, naloy ang Diyos. Wagi pa abot. Mura lagi siya ka ng bisita na nagsusuloy, nas mabaw, huwag siya nilanding. Babaw mo na, may bagyo atong last week. Kung magpatuki lang yun sa kapanahunan, kung matagbutang na abot sa itong ginabulo, makakita lang yun mo sa Ginoo, mingon yun ka, Ginoo ni, ang Ginoo ni. Ang Ginoo yun na, believe yun ganyan kung anak na ko eh. Believe mo din ako kung anak ko eh. Kaya bisag ikaw kay ginikanan ka, kung imong papa, imong anak, sige nga, gapuan mo pa, oy! Kagibaw ka pala, buot ganin ka. Mama, ba para ni mama, Ginoo pa nga mismo nga everything nga nahitabuin mo yun. Salamat Lord. Gawas ka na pasalamat ta. Andam ta. Mulihok, mulakaw para niya. Okay, so this is God appealing, asking you. So kung natay kung masa Ginoo, unsa ka bugat ang atong mugma niya nga maghilak ka kung sa atong mugma. Huwag yun sa natin pagpakita atong mugma sa Diyos. Ato magipakita atong kay nasuko ka sa sala. Kung sa dunay makasala, sakitan pa ka. Kung may magkakablas, sa siya lain sa lingkod na ako na, mag-isi sa siya, tagda sa kulyada. Napakaw, sakitan ka. Dapat sakitan ka. Kung sa diyang kasala ka, kita ba ang hilaksan tungod kinakasala ka sa Diyos? Masinati ba lang nga Lord? Ano gibatan ka kanini? Kasi diyang every time mo sala ka, ang Diyos ang atong iko. Ipasakit na to siya. Ato siya gilansang sa kusong balik. So, kumusta ka sa itong sala? Sige ka punta pa lang po sa itong sala. Nag-multiply ka sa itong sala. Imbis mag-multiply, unta kang disciple, unta taglay magatawan sa Ginoo, nag-multiply, tabi nagdagdagan pang mga muhimog sala. Kaluhin yung kabulingon kay mabot ang pagkukum sa Diyos kung dili ka maka-eskapo ni anak. Ang ato bang kuma sa Diyos, ato bang makita sa diha sa pag-ampo, maluwas ang ato mga minahal sa kinabuhi. Nung magtanaw ka nila, may binitaw niya sila Lord eh. Kung anak, kung bana, kung asawa, kung lula, kung mama, kung papa, kung iyuan, kung iyaan, ang niya sila Lord. Nasa ako naman tibakon. Maghilak ba ka? O nita, dito sa ato ka nagkumandin
Ya, appear gyud ka mga awag gyud ka tubang gyud ka sa itong mga pamilya nga wala ka ilang sa Dios. Yang murag okay ang tanan. Di kabot ato nga sa ato, lain na sa ta nga tao. Kay magiguyon ta sa ilang mga gusto ug di ta mo barog sa katarong sa Dios. Kaya mayon kung magsunan, di mo madaog ang imong pamilya kung mismo ikaw, wa jud ka ni subay sa pamagi sa Dios. May mukhang lahi, may mukhang bati, may mukhang di nakapopular nila, wala ka apil, muragas pamilya, naka ng balaya, pero wala kay apil. Ya, sa kayo mo tanggalin mo? Apil ka ng pamilya? Apa di ka apil sa langit? Ya, apil ka sa impyerno. Mabalangin mo? Sa inyong opisina, sa inyong eskwelahan, lahi ba jud ka? Kaysa mo sila lahi na ta. Kung nakasabot ta sa gibuhat ni Kristo Jesus, lahi na ka. Kay balik ko, duha lang yun kabo. Wala ka sa Ginoo, dili ta lang tao atong friends. Sagsaw pa rin mong nice na yung kontra mo. Mga politiko. Ang mga mayo ng mga politiko, hatag na yun, pinakadiling lang porta. Amen? Pero nagyan po dyan masuko. Sila po kamayong tao. Amen? Kita sa niya nasa sa una. Pero, kina-practice naman sa itong daw pagkatao, kaliunta nga na nata ni Kristo. Di na ta mo care kung daghan ka kontra o gamay ra atong friends. Kaya daghan din na imong kontra, gamay ra imong friends. Bisan sa imong pamilya. Kaya kung parang mo importante gapon ang gugma sa tao kaysa gugma sa Dios, o patakasabot sa kaluwasan. Ugwa ta magpuyo para sa Dios, nagpuyo pa ta sa atong kaugalingon. Nagsulungan. Bangga kung bangga. Hindi ka makigawan. Magbangga mo dyan ang mga prinsipyo. So kung wala'y bangga sa panimalay, tungkol kay waka mo barog sa mga prinsipyo na gihatag sa Diyos, alang kanina. Dahil sa mga napagkahibaw kung sa Diyos ako. Kaysa na magbangga ang prinsipyo, mag-ana yung daan, makita na sila na ikaw ni taas yan ubos. Baka kita sa aming panalinginan ka sila wala. Makakita man sila sa epekto sa imong desisyon kaya nag-ingon mismo ang Biblia, ang tao nga dunay saktong kaalam makitaan sa iyang mga buhat. Wisdom is proven right by her actions. So kung puno ka sa Diyos, makita sa imong mga buhat, sa imong mga may buhat. Sumaon ang mga butang nga may sunan. Unta, kapanaging nami maginuktok unta ta. Kung kumpara ninyo ang inyong gugma 1 to 10 sa Ginoo, kamot og 10, naradali kami sa 5, sa panunaw pa, 4, 3, sa mari pag 1. Pangayon sa Diyos, Lord, tabangin ko, Lord, na kung gugmanin mo, at least nasa 9, munaw ka, Lord, 8 lang, may mo, Lord, 10, all the time, 10. Kay grasya raman sa Diyos, amen? Mangayo naman ta, grasya naman, tagay kong gugma para ninyo, Lord. Tagay kong gugma para sa kalab. Tagay kong gugma sa akong mga labwas, na mubarong ko sa katarong. Tagay kong gugma, O Lord God, na Ginoong Diyos, mabuhatin mo ko sa'yo maayo. Bahala ng gaso ko sila. There was one person na doon ba sa akong kasing-kasing na kung nadunggan, hindi ako yung natanong. Yung hindi ka siya ganahan mo attend. Pero hindi siya malumulan sa pulong sa Diyos. On one hand, I praise God sa tupanig tudlok jud ko sa kamatuoran, wa na ko butangi og hani sa padalinha kalaman para lang kay kaunon ninyo. Kaya medyo pait isod. On the other side, nag-uwi ko. Kaya wa siya kakita sa 2 Timothy 3:16. Tudluan ka, nasunod? Badlongon ka, itulid. Kaya badlongon ka, di ba yung pinukuto, ay, badlongon ka, tulilong ka, o bansay-bansay na ka, maglakaw ka sa katadong. Ano hindi mataganan training? Ano hindi mataganan tudluan? Ano hindi mataganan badlongon? Ganuan? Ano ba na matapipig ka ng nindot lang. Kung anad kag lisod, kaya kung abot pang lahi nga lisod, ilaw na nanin mo, gano'n ka lisod. Correct? Ikat na sa lisod, isang ka kayo, daw na ginawa. Problema nun, anad maging lisod nun.
Namin buwan sa day nga kao, yung nagipatasi, mo sa ginawa, kaya lang ginapon. Kung ano, nakapay may dress babaw, ikanawa ka na, mangkunit kang mayo, dili niya, wakay makuktan, yung naman hangin, yung makuktan, mas at ako ang inagakda. Tumekso ko na kita na din Nabay ninyo din nga pagawas ninyo din napupot na mong gold. Uray yung balay. Uray yung kanana lang, ikurana na lang ito, sa imo bapapan, itaguan lang ng gold. Wala, itang tanan nagagikan sa itak. Watay, di pa si Garbo, o unahin mo sa takagaron, kung ako man yung paningkamot, di, uy, grasya sa Diyos. Huwag pa ko kinasa Ginoo, ani naman ko, grasya di hapon sa Diyos. Isubot ka sa Diyos. Sumana nga, ang tanan na itong untang kabunguton sa asa sa Ginoo. Ayaw kaliti, dako kung utang kabunguton sa Diyos. Kani adto nga wala pa ko, labaw na karon nga kailang ko sa Ginoo. Mo tin ako nakita sa Ginoo. Grabe ka Lord, imo na juday ko git, umuli mo na juday ko gitabangan bisan pa nga diyanan ko sa kasalanan. Muna nga, bisa ko sa pabuhat sa Ginoo na po. Bisa pa tingali ko ako ipupko sa tae, sa tanang iro. Ikan diri sa riyagan, kadong sumuang, kaya kay mga iro. Kung pupubag tae sa di na ko isa pa yan. Dili ko may ay, Lord, titimbrong, basikot ko, Lord, bakit pintim sa nakuya kay matang happo, Lord, yung inupat ka, Lord, sunuga. Titlado ko, Lord, sa babas, kuila ko, titlado, Lord, sa naskulahan na sa kong nangingig, pero mapuong ko yung tayo, Lord, yung tili, oy. By the way lang to, giandam ko sa Ginoo, katong tanan, para kasabot ko. Unsa kadako sa buma sa Diyos, alam ka na ko. Mga mangingon ko, bisag unsa pa Lord, bisag karon pastor ko, ako nalay tiglit yung banyo, wala ko problema na. So, sa may problema niyo? Kaya ang problema niyo, nga maging kalisod ko Lord. Mga na yung nagdiran niyo. Paminawa ko. Hindi ako, Ginoo. Kung sa likod si muna na may kang maglisod ko, imbis may ganun ka, lisod Lord, pero tabangi ko kay andam ko. May dagan mo. Pero may ganun ka, dire ka na, bahala na dira, dejo ko Lord, dejo ko Ginoo. Ayun na Lord, bili ko ka, mamudisip ka, pinali lang Lord, kuha lang Ginoo. Kanang-tanan ngayon mo iputan, mabira na naman. Dili madugay, mawagtan ka. Ay, kanilot mga sa tayo, mapuno ni Dain, hanggang din ha, yung extension ka din ha. Pero ang punong sagot sa Ginoo, pero man siya nag-warning, pero man siya nagsulti, pero man tag-ibaid, kaya nga naman, nagpahabol mata sa kalibutan, napaswabi mata pimi sa kalibutan. Kung paminaw ninyo, kung everyday sa imong ginabuhi, o karon na lang, karon. Ikalunis, may nga ka, o karon, kagawas na ko Lord, pinaon na dugo ninyo. Hindi ka Domingo, kadaghanan ninyo, paminaw ninyo, ang Ginoo, bubae ninyo. Hindi mo bahay ng Ginoo, nga naman. Siyempre, bahay rin ka, naglakaw mo niya, nagpabahay mo everyday. Ikaw mo tinili ko ng Ginoo, anak, good. Yan mo saan karon? Pistada, ha? Lindot, kagets mo? Kapitag-kita sa unang batanong pa, kaya tamang ka. Sige, kagsaban, kaya huwag mo kinamot at sa ginamlasan, ginikanan. At talagang itulit ka, napakay madugang yaw-yaw. Wala. Sumayong suunan, this is a thing na kinahanglan magtinulan dito. I hope and pray you give it all to the Lord para sa iyong kamayaan o sa iyong pagkakadungganan. Kasi diyang imong pasidunggan ang Diyos, pasidunggan kanya. Sa diyang ituboy mo ang Diyos, ituboy kanya. Kaya lipayo ni mo ang Diyos, lipayo sa kanya. Yun na ang Ginoo. Paano mo ituboy mo kagalingon, ibagsak ka sa Diyos.
Lipay mo naman mong kagalingon, isugnod ka sa Diyos. Plain and simple. That's life. Again, imo ang kapilian. Kiningtanan ni mo dadungog, ibalik-balik og sulti sa imong kaugalingon. Uy, anak ko ang pamaagi sa Diyos kung ang pamaagi sa Diyos lamang. Ipayo na ko ang Diyos kung ang Diyos lamang. Ituboy na ko ang Diyos kung ang Diyos lamang. Lord, we can